Gito ang imahen sa mahal nga Birhen Maria milakra sa punuan sa mahogany sa sitio Boot, Barangay Punta Inganyo, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang exclusive report. Kini ang mga punuan sa mahogany daplin sa karsada sa sitio Boot, Barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Usa nini ang sugod ng gidagsa sa mga tao tungod kay aduna kunoy imahin nga milakra. Gani adunay lamisita nga gibutangan og bulak og kandila tungod sa giingong imahin. Ang 40 anyos nga si Mary Hinon ang unang nakadiskubre nini niadtong Domingo sa buntag. Wauna niya kini panubalinga kay gamay ra kuno ang imahin ug dili pa kaayo maklaro. Sa imong tanaw unsa man ni? Primerong kung tanaw kanang tao, kaduhan na kung tanaw, santos na siya. Tanaw niya. Unsa man na siya nga imahin? Mama Mary. Dili makatuo si Mary nga siya ang pakit-on kay dili kuno siya hinimba ug dili usab siya aktibo sa simbahan. Apan gipadamgo siya sa Birhen Maria. Pagkalunis sa gabi padam ko na ko niya nga naay muduol niya ang tao nga dakhan niya. Tanawa lang ko. Nya, mangayo ko lamesa nga round table nga lingin kanang kawayan. Moro to yung istorya. Sa imong damgo, kinsa man kuno siya nagpailas siya? Kinsa siya? Paila siya, Mama Mary lagi. Sa unsa man si Sa Simala. Moro yung sa kong damgo nga, paila. Tingnan ko kung anong nagpaila siya nga, dili ko hinimba. Dili ko hinimba, tinuod. Gidugang niya nga nitikig ang liog siyang pana dihang gibugal-bugalan ang imahin ug naulian lang dihang nangayo og pasaylo. Anak ko, dan ang Santos dan ba, ning klaro na naa sa kahoy. Niyon po siya nga, mabuang biya ka anak, Mer. Mutag kong ginan, nga mabuang man ta nga. Klaro mo kayo, no, to na nitikig ang liog diri, ning gahi. Ang uban adunay pagduha-duha sa bayhon sa tao nga ilang nakita punuan sa kahoy. Apan, mas klaro kuno kung tan-awon sa hulagway sa cellphone. Samtang ang uban, mausab kini ang ilang nakita. Ay imong nakita. Warag kanan dibuho sa Birhen ba? Tanan ako sa bura sa kanang sa bagagaro pa may gibaw og dako pa mana. Berin gyud siya, sir. Murag berin sa Simala. Wala pa'y reaksyon ang simbahan ini. Managlahi man ang interpretasyon sa uban, apan walay makakwestiyon kung unsa man ang ilang nakita o gituuhan.